Tara. Kasi kilo. Hindi tayo sa plastic. O mukha stone. Ano ka yung mga iro? Kakay ano yung mga iro? Tigbantay eh. Ay na. Apa? Bau-bau. Arigatou gozaimasu. Gabi yun eh. Di siya pag-unit lagi sa inyo. Hey! This one what? Hey. Good. Napugos na lang kita. Dito siya. Good job, good job.
Good job, good job. See the picture.ペロされてんちゃうかお前めっちゃ舐められて Hindi na ikaw na. Our house like and Awat ko nakita. Wow. Pati ang gabidyo kay Gabaw. Picture.